birthday to you. Happy birthday to you. Happy birthday, happy birthday. Happy birthday to you. Happy birthday to you. Happy birthday, happy birthday, happy birthday to you. Okay na. Happy birthday. Wow na ta. Ika-vlog. Sasawan ko. Aw, sa may vlog. Yeah, voice lang. Kung may candle. Nga sa mahimong Miss Day ko ruhay. Ako ang wesa. Pasalamat rin ako sa Ginoo nga tagaan po ko niya o taas pang kinabuhi sa kalibutan. Papiling pa na ako ng taas pang pa ng akong pamilya. Nga, yung regalo ni Cristel, hindi mo. Mauna to. Mambe, mupot ko na yan. Salamat po ko kay Mambe. Parang binirtihan na po niya ang ang iyang gihatag ang dakong grasya sa to na bilong ta sa iyang pagkamaayo. Ma'am, salamat sa tanang gid ma'am. Gihatag ka namo sa Ginoo. Unta nga si Cristel mapadayon gid nimo ug mapahuman gid og eskwela puhon piskay. Ja. So guys, good morning. Salamat sa Ginoo, salamat sa mga grasya nga. Kuan guys, gihatag sa Ginoo. So kalintan guys, gihatag di sa Ginoo. So gadami og timbangan kay among harbisin na gamuhang kuan. Among harbisin na gamuhang ya kay randagaan namang kadto sa nga tanan na. Silawang pa jud daad ako kadto, di man ni sa pwede di ni mo harbisin kay muguwang man ni. Napugusa di ang dako pero naidaghang kadtong nagsunod. Basta guys, sa unahon na daw guys ya. Inya ra pa uwahin nato ba. Na ini sunod ko dai na ko. Hindi ko na dulu. Enggak kali guys. Apa di sana ada kulit. Bisig naman tama. Anak ko guys ta. Ito sa ning kilohon dari guys. Yung kiluhan yan. Sekilo. Saka kilo. Saka wait. Hindi apa ito pa kaon. Ha? Dahan lang sila buhay. Dito guys mo. Palit na ba ko ng salit? Palit si salit. Ito dagan sa ilawin. Diha kapin. Wala yung kaburo nito. Ang buka. Kana nasa padakasan ng uban. Ano kang naslawon ko? Nakaidahan pa doon ng tuan. Hanggang dyan guys. Kung pwede din ito kuhaon ito na buwang man eh. Napagabis babaw oh. Buwan dari oh. Tungtung nasa. Pit mo. Duwag, 1/4. Atong tilapia. Diyan atong tilapia guys na hindi sa maklaro kaya gizahang tubig mura nag na yana na. Pero alisdanan po natin na sila tubig. Ang ibutang na nakuan ka ng uwan na tubig dyan. Ang gatong manok naglumlum na. Naglumlum na gatong bantam guys. Yung itlog, 12 ka buok.
So daghan dyan nato hang bantam. Diya sa Juko darig tanom og sibuyas diya. Mahal ka duron ang sibuyas. Diya atong ngariyan nagatang pipino, kay atong pipino guys namunga na. Wala sa bunga. Wala sa bunga. Ito na sang kuhaan og dahon kay arong padadon siya og bunga. Siya bunga. Marami siyang katambok. Dahil nakasag bunga. Arong udak yung isang bunga. Itong kuhaan isang dahon kaya tambok sa kuan mapuntas dahon. Okay, na siya oh. Karang tambo ka guys, na masak ka na sa babaw. Jawa din mo jutig amahang panday ron kay nagasikaso si Rubin sa jahang license. Oy, nung gaaway mo mo. Nandira gatahang manok si Jackie oh. Nani nang itlog dadto. Basta mga noknok. Jaga mo hang kuan guys, kanang gi harvest na to na ganihag katong muhang sikwa patsula nga pati nag-atang kabasa guys oh. Sugod na siya og ano pati gatuhang okra gatuhang ampalaya. Dali ra kadto sila mo kuan kay nagsigig uwan. Diya gamuhang kuan lagi dari guys kanang si agnan ko dani among manok si Pedra og si Pedro og si Inday. Ang si Pedra naglumlum na kay nana sa itlog. Yung si kabuok. So gipahingan lang ni Mambi og kuan Pedro. Si Mambi ang nagpahinganda ng iyang manok. Nga bantam namo. Si Pedro oh. Mga Pedro, Inday, ala anos Inday na magkub na to. Nisaba kay na naglumlum. A few moments later. Guys, kanang wala pas papaidi ni uli kanang prepare mi galuto mi og gamayng chicken. Yan ay kuan kanang lechong manok. Hindi jang cake guys, kanang gamay na wala na siya kandil na sa kuan dyan ako'y nga to magmerkado. Palit ko daning bibingka. Nani ka kay lamian jud ko tan-aw sa bibingka. Ug kuan ang puti nga bibingka. Diya si Nicole galuto siya og spaghetti. So malipay nito sa papaidi guys nag-abot. Diya salamat kadto sa grasya day nga mong na dawat labi na kay kuan kanang nakapasar si Cristel sa exam ug interview sa St. Paul. So kuan na guys mag-enroll na jud sa karong kuan. Mag-enroll na sa karong July 8. So ato pong pasalamatan og apil guys, so pasalamatan nato birthday ni Papa Edi karon na 48 na iyang edad. So hapit naman pud mo alas 12 basig maabot ron si Papa Edi. So mas kay boss Papa Edi kay ganahan si Papa Edi nga maghanda-handa mi kay kuan kanang gasto lagi kuno dya. Kanang pasalamat ra managket ra kuno si Jas kapilya. Imo ni ko nga spaghetti. Creamy spaghetti ni siya guys, lami ka doon yung spaghetti ni Nicole. Pag usog ukas talaan kay hapon ka nagsabaw. Kay man to matamig dumagiti guys kay mo lagi na kanang papalito na si Cristel ni mami niya og kuan sapatos para sa kuan niya mamalit na migtila.
Hindi kailangan man ang panahon, bawod ang dagat, ja, gauwan-uwan, ja, gaunos-unos. Madlo ko mo biyahe, mag-unos-unos. So, ito naman paboton si Papa guys, Papa Edi. Spaghetti for long life. Okay na anak. Yan na guys, nanas Papa Edi naligo na. So, maniud to na may kay sakto po alas 12 na. So, mga unta guys. Malipay na sa papa na. Dili na pa kay nagligo. Kaya luway ko nung kay cake guys. Nabala naman may cake po kay bago pa ba group. Yeah, mahabi na kaysa mag-restaurant ta. Mahal ka yung mga order, so magluto na naman tag buhan kung salusaluhan namo kay kami raman pud upat among gihuwat si Papa Edi, so nalagamuhang lamisa. Asa tong kandol? Walay kandol. Wala gani Itong kandol ni mo te asa. Kip mo kip. Asa ma? or kandila nga gamay. Kinanain na kadili-kadila. Luoy. Day nag-atsing ka sa atubangan sa pagkaon day. Ay niligo. Maganda na. Kapila mong edad pa. 49. Hala, 49? 48 lagi to ang giingan ganiha. 48. 48 boy. Uyuan 49. 50 na kasi magtuig. Gibati pa ko sa classmate. Kulit para daw. So, birthday ko kita ka. Di kita sa akong gi-post gatong yung sayo ka. So ayun na guys, kantahin na di. Dali mamata na na. Gi, Di ba ni siya maano? di. Nawalay kandol sa papa. Kira na ako mga bata ba. Pwede na ko na gamay ba. Managkot na lang kas kapilyaon niya. Kalimti si ate. Si ate kikalimtan mo na ganyan. Ula, oy! Simba yun. Ulan ba yan? Nagkot mo basta. Tigo na idong kutbuk. Oy. Kung sa birthday mo din mo ron, do wala mo magsama-sama. Wala magsama-saba ka nga. Di kantahin na day. Sige, i-delete na siya mo copyright. Di man. Copyright na. Asi ka mo na ikan kanta day. 1, 2, 3. Happy birthday. Dapil diri man naon sa mga comments. Happy birthday. Stop. Stop. Happy birthday. Happy birthday. Happy birthday. Happy birthday. Ano yung mix day ka nang happy birthday? Dili na. Mana? Bisa maglupa. Wag si ikaw ni magkubluri ka lang kunwari ka lang kanang nga cake. Ay, yo. Adi ka ni magkuan ba? Asa na itong kandol ni Mote? Cute niya. Dali. Kanong to? 1, 2, 3, go! Day sa day. Happy birthday to you. Happy birthday to you. Happy birthday. Happy birthday to you. Happy birthday to you. Happy birthday. Happy birthday. Happy birthday to you. Okay na. Wow na tayo. Vlog. Sasawan ko. Aw. Sa may blue. Yan ko ba? Voice lang. Kung may kandol. Nya sa imo ang miss day ko ruhay. Ako ang wesa. Pasalamat na po sa Ginoo nga tagaan pa rin. Tagaan po ko niya o taas pang kinabuhi sa kalibutan. Papiling pa na ako ng taas pang panang akong pamilya. Mag-pre nak. Tindog sa mo. Si Papa may ba? Isa solid lang. Oh, sige. Pre lang. Sige, Dili. Father, Son,
Lord, and this thy gift, for which we are about to receive from thy bounty through Christ our Lord. Amen. In the name of the Father, the Son, and the Holy Spirit. Amen. Happy birthday, birthday, Papa! Yay! Salamat Ma'am Be kay di ko akalain nga naa may pagkaon ba. One is Imo kay mo Baw. gisugo si Ruby nga Spaghetti. mag-spaghetti siya. Wala mo. Di daan na maguna spaghetti mo tanan Nicole niya. Moadto lagi mig dumagiti niya. Kulain man nagpanahon manawan aming padadyon ug ngadto. Nakailis na Miss Cristel. Kailis na mi niya. Happy birthday pa kanang padayon naman sa imong kamaadyo bisag sige ka na kasabaan. Hello. Everyday ka na Okay naman kasabaan. naginaan naman ta diya. Naana tumaming tanan. Everyday na sila kasabaan ha guys kaya kahang kasaba nila para po na nila. Di na para na nang dawat na po nila kung sa akong mga kasaba. Kada adlaw basta ako sabaan ko basta na mga bili dapat angay hang makitaan mga saba jud ko. So salamat sa grasya, salamat sa Sa among gamay na cake. gamay nga First cake. time na ako, sukat-sukat yun. Ay, dili, Wala pa mo. Pwede sa nakapag cake good sa iyang birthday. First time niya nga na cake nga gamay. Nga, mataw ko ng kalbutana. Kung nakanahon naman ko nga lawa di wa man cake si papa niya. Matupatag lungsod nga one ra ba. Kamera mga ano ta guys. Hani hani. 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 Hani, mga unta mambi, salamat ka di mambi. Hani. Hani.